This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa aking adahigon, umabati ko sa aking batikoson. O Bati Arbonong Junior, o Bernie Bitok Bitok, Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas. Hello world, good day of you. Good night, good night sa Amerika, good night sa Inglaterra. Uga, Mayong adlaw na minaw man mga kamo sa radyo. What? Mong attire karon, naka-two-piece mi karon. Ha? Nami piningunahan yung... Ready? Kaya nami karon iba-iba operation mo na may anim. Dini mo? Dini mo? Dini mo. Kaya mo tayo ba pidiya? Oo, yun na. Anyways, nakita karon. Nata diri sa Alubihid, Misamis Oriental. Ato mismo nga na-experience kung unsa kanindot kini nga tourist destination diri sa Alubihid mismo. Kini ang balsa. O kani nga balsa, laylay man na silang mga pangalan o mga team. Pero nata sa Sea Haven. Sea Haven? Alright? Siyempre, salamat kayo sa inyong pakiguban kanamo. Inaot pakiguban kamong tanan sa among pagtampisaw. O siyempre, karon nga episode inyo mapakita giun sa pagsugodan ni bisig abi ninyo nga pila na ni katuig ha 4 months pa lang ni Mura ni gahi ni bay nga 4 months pa lang og ingani nakabibo og tanaw na to giunsa nila pagsugod ni ini kay tinabangay man din ni LGU plus tourism og siyempre ang mga katawhan dinhi barangay baybay og uban pa nga mga katawhan diri mituo sa ilahang Alyuring Alubihid. Alyuring Alubihid na. O niya, ato na pangutanon, ha? Siyempre, swerte ta, kay karon po nga episode, makauban na ito mismo ang mayor. Ato pong isgutan ni mayor, kay siyempre, dili man ipurura bibo na. Ato pong iisingit sa iya nga, daw bi, ang kinaiyahan. Basing madawat ng kinaiyahan. Nabay plano ang LGU, ana. Ang security sa katawan. May istorya po nato ang hepe sa police street. Sa mga pamilya, sa mga bata. Correct. Ano? O siyempre, di na ito dugaan, kay kabalo kang ano? Naunay ko nimo. Ano naman? Pagsaba ka na. Ni Dave banday ka no? Magsugod? Ay pagsaba, kahiyon lang ko kanina. Makadaot na sa ekonomi. Taka mo diya, pundo na mo sa nagtalaw, sa mga naminaw diya. Pundo lang mo, pangitalan nyo na link para makita ninyo ni. Kay kini ang atong episode nga gitawag nga Alyuring Alubihid Lukso Nimba Lukso. Dublin sa dagat sa baybay. Sa baybay? Baybay sa Misamis Oriental. Naglutaw-lutaw na ba ta? Wala pa ba yan? Wala pa ba? Feeling lang yun. Ay, wala pa rin ang balita sa balas. Wala, so, Maing buntag mga kagahi. Nada karon diri sa Alubihid, Misamis Oriental. Ato pag-isgutan nga kini ang gitawag karon nga balsa making capital sa Miss Or. Gusto na mo promote ang Mindanao. Correct. Ang iyang kultura, ang oportunidad, diin nga muuswag ang dagan sa kinabuhi sa ato ang katawan. Tinod. Di man ni White Sand. Oo. Ha? Black Sand ba ni? Oo. Unsa ka ha, maghimo ka,
ano ginatawag nga, mag-innovate kita. Innovate. Innovate. Because if you will not innovate, you will evaporate. O pangitaw na mo ang balsaking. Ano nga? Namin ipangita dire. Itong kapitan nga gitawag kung balsaking. Asa man na siya? Kisa man area dire. Ha? Asa? Hoy! Morning ka rin mo ka. Ex-kapitan na daw. Ex-kapitan na. Hindi ko na naman kanang ex-morning naghatag o kasakit na Tingala ko na. Mayong punta ka, Juan, ka Kapitan Willie Suizo. Ang ex-kapitan. Ex-kapitan. O sa nila barangay. Barangay Baybay. Barangay Baybay. Okay. Kap, ikaw man gyud daw ang nagpuna ni rin napita nga maghimo og balsa. Ha? Giyon sa pagsugonan ni. Sa man na diwata ni kalikad to nga kapitan pagbuhat og balsa. Pero sa may history gid na ka. Tinuod gid ang naagi nag-abni sa amo nga magbuhat kay do na may una nagbuhat sa barangay Mapulog murag ang katoy ang gibuhat si kagawad kuan murag tiaw lang lugar to yung pagbuhat dayon lang liguan lang dayon daghan man nakakita sa post mo tong ang iyang balsa nga tiaw ron tatong tuwa nga pagkabuhat tay mo hangyo nga ilang bayran kay kanang adlaw mo sakay sila So ibarag rintahan dayon ana. Narintahan dayon. Dayon nasundan po dayon sa lain po maggabuhat dito na sa lugar sa kuan gyud sa Bulok-Bulok Lagindingan. Oh, Lagindingan. Dayon giboman gyapon November 18 mi nakapadagan. Last year lang. Kaning pandemic lang. Atong 18 mi naka Takisa may nagkuha na ning mga design nga ingani dapat galon. Usa kami naamang koy kauban po. Kami ang design gid ani nga inani magbuhaton. Naisipin po sa mga bata, no? Unsa man ni kani ilang gibuhat diri kap? Unsa man ni kadako siya kap? Kani. Unsa man ni kadako? Ini ang kalapad ani is 5 metros og tunga ang kalapad. 5 metros og tunga kani. 5 metros og tunga. Dayon ang kataas dayon is 12 metros. 12 metro. Unsa man mo ginang standard dapat dili dapat sila mulapas. Sa pagkakaron ang tinuod una mi nakagbuhat og balsa wala pa mabuhatin ordinansa sa lungsod. Ang nahitabo na lang kay na naman mi nangabuhat nga mga balsa mura na lang og tagaan na lang gid ko og higayon nila isunod na lang. Mo na lang to gisunod. Okay. Isunod sa ordinansa. Pila ni ka bulan? Kagihim o himo. Kani? Mga sa kada ko ani sila nepod mga bulan siguro. Bulan, mga isa ka bulan siguro eh. Sayo? Mga 3 ka semana. 2 ka semana. 2 ka semana ka. Ha? Ayaw mo igna nga ganinang buntag lang ni gisugdan. Actually, pila ka adlaw kap nga kani nga trabahoon kung kinudon gyud. Mga 5 kadlaw. 5 ka adlaw. Ha? I was shocked. Ha? 5 kadlaw? Ka na siya. Siya! 5 kadlaw lang. Siyempre kay mga batanon man sa guni kay kung ang nagbuhat ani pariya pa nako dakog tiyan, maabot pa ni 3 ka bulan eh. Pero At least naa sila'y alternatibong livelihood karon sa imong gihimo. Dagan gyud sa benepisyo kay ang naaman diri na narbaho na ang diri sa amo. So mas maayo ta. Tapos kung makita nimo unsa man ni ang uban na ni aya pa gitudloan nagtraining ana gitudloan usaon. Inana gyud ka pag dugang na mo sa tao online na po sa man or iyang kunan nga naay makaabay nga matudloan og ikot kay dili lang ni basta-basta nga Nantigo ang paghikot ani. Nang nailon? Nantigo. Ha? Nantig. Ay sa class ko yan. Ngunit tawag nga mo og buntong. Unsa man po ni kadugay aber? Nga mo tagal mapahimos-lan o mapahimos kanito. Sa ako yun na kung dili lang gid siya kanang dili makita sa init. Nagtuog ko nga kanang mga 3 ka tuig di pa gid siya maguba. Pero Kanang mga 3 to 4 years mapuslan pa gyud na siya. sa akong lantaw Kung na ay gusto magpahimo nga tagalaing lugar saon mga aber. guruyo na to.
Kasi yagi rin sa karning badya. Guro yun sa pangkot. Dito sa dagat ipagi. Pwede siya. Ang nitabo man ko sa pagsugod ani, libor lang ni, libor lang libor. kami ang pabuhat. Dahil nakita ginako sad nga kung ako gipadayon to nga igo lang mi maglibor, dugay mi makahuman. Muto nga nakauna una ko sa akong una nangita ko og kwarta pinansyal. Akong gihimo buhaton ako tanan. Ihatag na ko sila humana. Okay. Ako na tanang bayad sa libor. Dawat limpyo ang magpabuhat. Ay. Kapitan, ibalik! Kapitan! Kap, nakaibigan ako. Gusto ko magbuhat og panghilas king balsa. Pwede ba nga nakap na gusto nung kap na ay chef cook daan, na chef cook. Na ikaw galingong waiter. Tapos na ay dancer. Pwede ba? Sa imo kay po na Okay, ang atong ibutang di sa tunga, pwede nga tubo nga. Tubo. Stainless na tubo. Tubo, taho na shower. Tubo sa awin, butang na to. Manong ka ba na ka na shower ng tubo, ha? Sa akong nipal. Sir. Pinaka-importante ana, Kapitan Willie, na ay altar. Ha, pero abutan kita ng altar, ha? Ito man yung gabutangan. Altar. Butangan na itong altar kay katong medyo na ay ko ano kung hawi daan ko sa. Very good, very good, very good, very good. Murag magsugo na putag pananumugkuan ani, kawayan. Murag may tabo gid kay mura og ang bukid karon na kulang-kulangan gid ang kawayan. Sabi ka kay daghan mi nag So kung supplier po mo kawayan, punta ka na muna si Kapitan. Para pwede sila mga o katong dancer po, ikaw si Kapitan. Kaya atong tagaan na og tagaan po sila og trabaho gyapon ba kay mabuhi gyapon sa. Alright, Kapitan, salamat. Bumalik na. Insang gahe! Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kamo-kamo ha, with zinc pa yun. Vitamin C, Cherry C. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Mapalit na kini sa mga nag-unang drugstore o pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Cherry C. Biramax capsule. Ay mo kabala ka 100% herbal ni siya. No side effects. FDA approved ni siya. Gabi hangtod mabugtag. Di gyud ka maulawan aning Biramax capsule. Ay kalimti. Biramax. Bira to the max. Again, available ni siya sa Parmasya Oro o sa Oro Pharmacy o sa tanan mga Save All Pharmacy. And also, the Colon King TCK. Dipin sa inyong mga galingon. Base ng inyong mga tiyan diha, napuno na ka na sa mga di maayong mga butang. Kabalo ba mo nga ang kasagara ang sakit, dagi na magsugod sa kanamagi pangkaon ninyo. Tadugay na di magstay sa inyong mga tinai mo nang kailangan waswasan yun na siya. May na lang kailangan ng The Colon King TCK, ha? It's a vegetable and fruit juice drink. Why kabala ka kay lami kayong lasa, powder ni siya, isik ni mo sa bugnaw, imnon ni mo diretso, tamis, pagkaugma, pagkabuntag, wala tanan, waswasan tanan. Bosa, adto na mo sa pinakaduling ng mga pharmacy or nasa internet ni siya or sa Facebook, isearch lang ang The Colon King TCK, the King of Colon Cleansing. Jacket, pagsuot sa life jacket, dayon pakibantay-bantay ang iyong mga bata diha. Siyempre, ang peligro ani manggut kay tungod sa mga guest nato nga gakuan sa balsa, tubig mo atong kulbaan nga simbako lang. In case of emergency, naami dinhi para mag-respond. In case of emergency na kay delikado kani karon nga kung daghan man gani kay bibo naman kayo. So malingahan nga di sila kabantay nga kuan naman di ay. So munang naami dinhi just in case lang. So naay lang matawag nga in kay diretso-diretso na dayon makaresponde na din may. Natay security diri sa tuang kuan sa boardwalk. Dili ginato ni siya pwedeng walay magbantay dinhi tapos
natay uniform personnel na gini sila diri permit sa to ang boardwalk para ma-maintain nato ang peace and order diri sa tong kuan. Of course, natay mga violation sa protocol ato po nang gina-maintain base sa ordinansa gihatag sa to ang local executive diri sa lungsod sa Lubid, ato nang gina-implement. And of course, naapot tay mga operatives diri, dili na nato kay makita ang atong uniform personnel kung dili natay mga wala mag-uniform diri nga mga tropa nga naka-blend sa mga bisita nato diri. Good morning, sir. Diretso na, Misan. Diretso na. Diretso na. Opo. Morning. Opo, Mami. May inspection di ako. Insay gahi! Wow! Alright, Grabe! sa mga 2 o 3 minutos gikan sa baybay, nakaabot na gikan diri sa balsa nga gitawag nga Sea Haven. Usa sa mga 55 ka mga balsa dinhi sa Lubihid. O siyempre, kauban nato ang amahan mismo sa lungsod. Nga usa sa nagpasiugda gyud niini, nakapabibo diri sa Alubihid nga gitawag og Balsa Capital. Ha? Balsa Capital. Oh. Naadri pod ang Balsa King. Ha? Kung ikaw Hilas King, Ay, Balsa King. pahuway na diha kay kauban nato ang Balsa King. Mayong buntag kanimo, Mayor Amy Hamis. Mayor, good morning. Ang butag po sa inyo, Bert, o Noble Sir Art. Noble sir, good morning. Dako kay mong pasalamat nga naka-experience yun niya ni imong balsa diri nga Perting Bibuha. Oo. O niuban pagig ka nga namo. Oo. Salamat. Daghang salamat po sa inyong pag-imbita sa nako. Nganong? Ani, Oo. Nagpailag yun niya ang mayor diri sa Lubid. Gahi yun. Gahi. Tinod ba na mayor nga gahi? di pa. Ani, ngano nahuna-unaan sa Alubihid nga magbutaw og balsa nga nibungan unis kabibo sa lugar. Wala dito masayod sa una. Oo. Kung sa sinagdanan. Pero sa hisgot din sa Baybay, sa barangay Baybay, uban kang Mr. Suiso. Ang Balsa King, ang Balsa King nga si Willie. Yeah, kani kapitan sa barangay Baybay na mugna ang balsa sa simple lang nga balsa lang yun. Oh. Dili pa ngani. Oh. And that was mga more than 3 months ago lang. Yeah, Ha? October. Oh. Di ba? So, pagka November, nakaunaw na sila paghimo ng ani nga balsa. And that was 7 or 8 lang kabuok. Kapag sa December, daghan nga aplikante nga nag-apply para nga mahimo sa maghimo balsa. So nakahuna ang sangon niyang bayan sa uban sa atong kanhi mayor nga vice mayor karong panahon na. Attorney Alvin Labis paghimo na dayon og ordinance. Oh. So na himo namugna ang ordinansa December 2 2020. So nanagid mi ordinansa nga among gipahamtang nga nagalimit, nagakontrola sa operasyon sa balsa uban sa barangay Baybay ni Kapitan Willie. Indik Suiso. Ang igsoon na, tama, igsoon na rin. Ning pulik ang Kapitan Willie pagkuman sa termino. Munang na nagdaghan na dahil kining nga balsa. Sa inyong gingon, 55 na kabuok. Apan ang atong sa pagkakaroon ng atong ordinansa nagalimit lang sa 40 ka balsa. Oo. Ang ordinansa, 40 na gid. Mayor, amo nakita ka ng murag bibo na. Sa unang panahon, katong wala pa inaw sa balsa, kanan ninyo mga baybayon diri. Unsa ra man? Sa may kalingawan di, sad-sad na. Sad-sad. Wala gyud. Actually, kung imog yung ikumpara karong panahon na dako na gyud og kausaban ang nagtabo sa barangay Baybay. Gani
ang kadaghanan kanila wala na managat. Kadaghanan niya na sa balsa pag-operate. So tungod sa balsa nag-generate kini og employment, ni-generate og income kanila. Employment, income o revenue sa lungsod. So dako na gid kini og kausaban nga nahimo gani tungod sa sikat na sa balsa, daghan na nga mga ahensya sa gobyerno ang modurot. Karon pagkontrolan ni ani na may akong himutan. Wala ko nahimot na ako. Sa una din, wala din sila maglakip-lakip? Wala pa. Kaloy sa... Karon na yung manghilabot. Karon daghan na ang... Pero ako na ning klarohon. The local government of Alubihid is on top of everything. Yeah. In fact, our tourism officer, Mr. Harvey Busiños, Jean Harvey Busiños, is doing everything to be in charge of the operations, including our chief of police, our dream, then our Sangguniang Bayan, and most especially the barangay council of Barangay Baybay. Kung sa'yo mong gibati, isip amahan sa lungsod nga nabibo ang Alubihid og naila karon tungod aning balsa. Dako kayo ang akong kalipay kay ang Alubihid fourth class taon lang yun. Wala gyud kansang ikapasgarbo kundili kinira gyud ang balsa. Natingala sa bako, kami ang pinakagamay nga dagat dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Sa lalawigan sa Misamis Oriental. Pero kami sad ang adunay lugar nga kansang sarang mabutangan sa balsa nga safety gyud ang balsa. Although we experience some habagat or sana kanang sa tawag ato nila dumagsa. Experience some dumagsa especially this time. Until May, early May. Dumagsa ni supposed to be kusog kayo ang balod, pero pasalamat ko karong panahon na medyo may kalma ang dagat. Dili na pareha nato sa among nga agian nga bisan ang among mga bakhaw ilang tumbahon. We planted 60,000 nga mangroves. Pero pag-abot sa dumagsa, grabe nga kadaot ang mahimo. Pero daghan gyapon ang nabuhi. So, makita nimo sa palibot nga daghan ang mga ning tubo, bago nga tubo nga mangrove mga Mayor, kani panahon pa gyapon sa pandemya. Siyempre, wala pa magyapon na nawala. Wala pa. Unsay gibuhat sa LGU karon nga siyempre para ma-maintain pa gyapon nato ang protocol. Unsay mga proseso ani nga mo kumani mo sa mga balsa? Sa pagkatinuod lang, dili gyud nato makontrol na unsa ang health protocols nga mudag sa mga tao dire. Pero atong hinamduman nga niya kita sa kinaiyahan bakawan kini mangrove area. So maluwag ang area. Nga di dapat magtapok-tapok mga tao. Kaya sila magbulag-bulag, social distancing. Dili man gyud ma-maintain tungod sa kadaghan gyud sa tao. Pero ato gyud gipaninguha, nagiga monitor. Dream. Kaya ganina pag-abot pa lang gyud namo, grabe man gyud. Stricto man gyud. Na gyud. Ato gyud tanan. Gisunod gyud ang protocol. Health protocols ni pamtang. Dili lang gyud namo gyud makontrola og maayo tungod sa kadaghan gyud sa tawo. Tungod kay murag gimingaw bud sila bay nga na-standby sa balay unya nadunggan nila nga naay balsa. Pareani, kani nga ingon ani nga balsa. Ma-exclusive na ni sa usa ka pamilya. No? So walay masagol. Walay masagol. Ang musagol buwak bagol-bagol. Mo gani nga kinahanglan lang gyud ang pag-amping kay kooperasyon sa mga operator o sa katawan o labi na gyud sa barangay council. Dako kayo nga kung pasalamat kanila kay sila gyud ang nakahatag nagkontrola paghatag sa pagkontrol dinhi mga katawhan nila sa barangay kay sila man sad ang una nga mo benepisyo niini. Sila gyud ang income din sa katawhan kada bangkero
dili lang kay sa kalibog pa pesos ang matag adlaw taon. Plus ang collateral nga mga businesses na na-establish. Oh. Mga Ang iyang multiplier effect, Oh. no, sa ekonomiya. ekonomiya. Oh. So damo gid kayo ang nahimo ni para sa katawhan. Oh. Sa Nagagi-istorya ka namo ni Bernie samtang nata sa pambot kanina padulong diri nga imong gitudlo nga kana tanan dili nimo na pahilabtan para it will look very natural. Ang tanan nga naa diri walay pahilabtan. wala gyud. Ha? Wala gyud. Dili gid ni dapat nga mausab Ang mga bakhawan di ilabtan. Ang mga bato nga naa diha, mga pagang dili ilabtan. ang LGU matag karon gud niya gapaygayon gud og coastal clean up, coastal mangrove planting, and we are inviting people from outside the town, especially the civil society groups and mga organizations, Rotary clubs, Kiwanis or Lions Club to conduct or plant mangroves here sa lungsod sa Cavite. Ang mga mayor sa Bukidnon, labi na tong sa League of Municipalities sila nga, ang ilang presidente si Mayor Renante Inocando. Na sila yung manulong sila diri sa Alubihid karong umaabot nga mga Sabado. Kung sa imong masulti na nga bisan ang katuma silingan probinsya, silingan nga reyon nga mutultul na yun diri sa Alubihid. Mapasigarbon kita ko na ng dungog art. Oo. Ang noble art garbo sa lungsod nga ang Alubihid na ila sa ubang nasod o ubang lugar, sa ubang probinsya tungod lamang sa balsa nga nag-operate karon din sa lungsod. Alright. Mayor, ani ba? Ako kwarta kayo sa daghan na kayo ba? Nagusunog. Pwede ba na nga dili Tagalogin, palito na ko ni tanan, ako na lang tagiya. Pwede ba na nga na? Ang akong gayag at delivered, hindi mo sa ang pag-establish sa mga hotel or mga boarding houses. Kulang karon panahon na ang kulang sa Alubihid. Para kaso nga gusto sila magtayo, pwede sila nang the day before, overnight sila diha. Tapos pwede po sila mobalik na diha, tama no? Unya usahay sa masubo. Usahay ako kay pag-abot sa mga kliyente na mga taga-laing probinsya, taga-laing lugar. Pag-abot nila ni kusog kayo ang bagta, kusog ang balon. Dili sila makasakay. Sumuuli lang sila. Dapat ato, pwede sila magstay dere. So, kami kahimon karon sa uban sa to ni tourism officer na to. Officer na to si Ginabi. I give him an idea nga kung manghimon ta di balsa operators can also establish some lodging houses. Mga murag Airbnb nga type. Bisan o pura o balsa lang gyapon nga concept. Yan na yung mga kwarto. Lodging house. Mayor, mensahe nimo sa mga operators sa mga balsa nga who become believers of LGU's trust para mapalambo pa ang turismo sa Alubihid, Misamis Oriental. Akong pasalamat sa mga bangka operators unang-una ay dako kini og nahimong nga kausaban sa talan-awon sa lungsod. Ang ako lamang nga unta sila mo kooperar gayud sa lokal nga pagagamahanan ug na may among MPA din Marine Protected Area ato gyapon nga MPA supporter? MPA. MPA? Marine Protected Area. Abi na akong NPA. Na-issue na ba yan ang gahin ni ba nga supporter og NPA? Okay, klaro lang. Marine Protected Area. Protected area nga unta ma-maintain kini kay natay nasudnon nga balaod nun nga nagakontrolan niya ni. Busa katong mga operators nga naka-anchor sa ilalom sa or within the Marine Protected Area, ako gyud nga giaghat nga mohawa aron nga
malimpyo, magpadayon pag mapadayon ang among protect sa among marine protected area. At the same time, with the normal operation sa balsa, makahatag og panginabuhian sa katawhan. Nga dili makadaot sa kinayahan. Makadaot sa kinayahan. Kala. Mensahe para kanila. So sa taran po nga ahinsa sa gobyerno, akong hangyo ang paghimo og mga rekomendasyon nga objective lang, dili siya nga makahatag o dismaya sa mga katawhan din sa Barangay Baybay o sa tibok lungsod sa Alubihid kay usahay di na nako masabtan ang mga national agencies nga imbis nga sikat na ang balsa, daghan na sa dayon amo kontrola. Mo apil-apil sa pagkontrola niini. So giyaghat na ko pagbisita nila, ang pagbisita nila, pero kinahanglan nga hisgutan ug maayo kung unsa gyud ang para sa kaayuhan sa kadaghanan nga katawhan dinhi sa lungsod ug ang paghatag pod og maayo nga panginabuhian sa katawhan ug revenue para sa lungsod. Alright. Nakakaing salamat, Mayor Emmanuel Hamis. Salamat kayo sa... Salamat kayo, Magulat. Salamat kayo. Mayor, ako na yung tinod ba nga na daw lechon o chismis lang? Ha? Dagan lechon, kung gusto ka, dugangan pa din. Kapitan. Willy, kani Kapitan. Actually, may nabi po na to, unya. Ang tourism officer. Ang tourism officer. Mo niya. Yung saan yan eh? Masa to yung term niya? Mo niya ang gadibil-dibil? Ha? Muna siya karon ng pagwada ni tanan. Ang ako. Nakailan ako nga, mabisgan ninyo ang mga tourism sa Alubihid. Daghan pa gid ay? Daghan. O nagkinapayas lang mo? Wala ka. It is there for you to see. It is there for you to see. You can visit. Tinood ka na. Kinsa may na si Harvey at tinitigil ng tourism. Unya, sa among pagbalik. Amo na siya interviewon kung ano ni siya, kinsa ni siya, o uban pa. Mubalik kami, siyempre, dili lamang sa Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edos Loading Station, Bresa Drug Store, DHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana. Di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batik
light. Attorney! Balsa nga gwapa. Okay, na-interview na kami. Murag familiar ka sa mua. Familiar. Murag na-interview ka na namo. Kauban nato mga kagaay ang Miss Kuyamis. Oo, siyempre ang ato ang Provincial Tourism Officer. Si Attorney Kwan. Mga kagaay, tanawan ninyo. Mauni ang nakadugang kanindot sa Alyuring Alubiri. Usay mong masulti nga isip Pangulo sa turismo sa probinsya niya na kay makita yun ani karon. Of course, this is one great reason for people to explore Masbate. Yeah. This is another attraction. So we're happy na ang Misamis Island is really becoming an emerging tourist destination. Yay! Thank you, candidate number 1. Gusto pa yung tabi mo salong padung diha, pero di lang sa aron. Girls, have fun! Acting lang ginibingan ng Borang Kunuhay ni nalipay ko nila ng acting rin ginibingan. Hindi mo na nakalabis sa balsa. Kaya mga bata, naipul man. Nagsususi sa taba. Muna itong batong karumato, tapos mga balsa nga na yung mga gwapara. Pagtanan ni mo, boss, na may kapit, boss. Ayun, nagapit. 5, 4, 3, 2, jump, 3! Mga kagahi! Boss! So, dun eh, po, pinamintain yun mga wala yung mga basura. Muna yung kinatanan yun yung nagkuhan. Hello! Boss! Para sa Brianna, huwag maging layuan sa sariling bayan. Para sa Cat del Rio. Hello! Kani ang Oasis Ranch. Ay mga analpes, mga safety. Ay nga, kumusta na sa second floor, Nay? Huwag po ning balsa ka na second floor. Happy birthday! Birthday! Ay, so family, no? Ukiyo. Ukiyo. Amare la balsa. Hi! Okay. So, lain-lain ng mga temas ng balsa, no? Little Men's Balsa. Tapos ang Buena Kicha. Kaway na, Bern. Muna siya ang binabayan sa Bangkagawan sa 1st District. Ano yung pagkalaan ako kay Naay next slide? Ito ka kanina ang Okio. Tapos ang Waikiki. Hello! Santa Lucia. Santa Lucia. Okay. Uy! Brad! Ay, gusto niyo mo na, Brad? Ay, Banchi! Nag-survey lang yung bag, isa itong nag-list to shutdown. Nay heart. Kaya dagang kay flag of United Nation. Balsa! Okay kayo! Balsa del Mar 2. Balsa del Mar 1. Hello, may gusto. Balsa dito magpapagdang. May gusto. Hakuna Matata. FP Victoria. Sofia. Why si Mark? Sisigayo. Balsa bye-bye.
ni ka palangga si Bernie Bitok-Bitok sa katauhan. Pwede na yun ni si Bernie Bitok-Bitok siguro magkagawad ba? Ha? Murag dagan lagi mo pagkaon diha. First time ninyo, dali, first time. Lingaw. Taga-asa silang ma'am. Bukidnon. Ang mga taga Bukidnon, mga taga Lanao, mga taga ubang mga riyon, mga butleri para lang yung malingaw. Isip ko sa kapamilya. Di, namalhin dito kay mas taga sila pagkaon. Tagay pagkaon dito namalhin. So at least sa matag balsa, at least pwede ra gyud na within the family ta safety gyud sa bata. Naibes. Taga-asa silang ma'am. Kibawi, Bukidnon. Uy, abot diri ang mga taga Bukidnon. Sir, bago na yung mga Bern, kumusta naman ka? Kulbaan, kumusta niya? Mga kwan? Bern, 8 years old na siya. Ang problema anak yun, Bern, makalakaw na siya. ang iro ba, nagpabreed maguming iro. Yeah! Taga-asa mo sir, taga-asa. Ano bihin? Titikin ang sarili natin. Imagine, niya, Canada. Sa mga taga-Canada, taga-US, upang nasod, kung kamo makauli din sa ito ang riyon, no? Sa Northern Mindanao, usa kini karon kaadtuanan nga lugar. Ang balsa sa Alubingid, Misamis Oriental. Kay balsa higala. Asa, taga-asa. Tagayan di oro. Wow, ha? Asa sa Bukidnon? Libuna. Wow, taga Libuna, Bukidnon, nangabot diri. Sir, gahi pa sir, gahi pa. So, yun ana gyud kabibo mga tao labi na makitaan si kagahi Bernie Bitok-Bitok, no? Mao na gyud yung panahon na sinyalis ta kini mga kagahi nga tama gyud sila nga gapanghunghong kanako. Napadaganon og kagawad. Pagkanindot diri sa balsa kagaya kabalo ka makawala sa stress. Makawala gud nakalimot gyud ko nga natin ko yung mga bayro sa bangko din. Ingana kanindot ning balsa. O ga syempre, di nato nilangay lang ngayon kaya naman grabe naka-amaze. Yes. Kay kauban yun nato the brain behind this alluring alubihid. Mora ganina rin siguro ng alluring alubihid. Pila ka L ang sa alluring. Dito luho na to para sure. O syempre makauban nato ang mismong tourism officer sa Alubihid Municipality diri sa Misamis Oriental. Wala kundi si Harvey Busiños. Good morning, Harv. Mayong adlaw mga kagahi. Gahi gyud. Sa nauna. Dili, sa kita ba gahi, pero hilig siya gahi. Congratulations. Thank you. Wala bigit sila nagdauman. Wala gibi nagdauman. Matapang ni Mayor, wala sila magdauman sa panahon sa pandemic na create og ani. O siyempre, ganina ra misig pangutana. Ginatawon niyo alluring alubihid. Nganong nahimo man ang alluring? How did you come up with that very catchy nga tagline for alubihid? Nanong dili man floating alubihid, flying alubihid, Okay, so ang story behind sa alluring alubihid is naman tayo nabantayan good nga mga tagline po sa other province or other lugar like Bohol. Behold Bohol. Diba? Tsada Cagayan. Sabay anak siya. So, ako as tourism officer, nangita ko og tagline nga ma-fit gid kaayo sa alubihid. So, ang istorya gid ana alu. So, nangita ko og ganang pariha. I-search na ko pang Google. Thank you, Google. Yes. Pag-type na kong alu, so ang gigawas alluring. Pag-search na ko sa meaning, ang meaning sa alluring kung Tagalog pa, nakakaakit. Ano pong tourism officer? Nakakaakit. So, inviting. Alubihid, so alluring. So, sa loob ko, Bernie,
Baboy Bernie. Beast burger. Napunta nga joke masakit na punta. So sana kung art lugar, amazing art. Unfair man nga klase. But anyway, the balsa nung amo mga nakita, grabe kaayo ka. Festive kayong atmosphere. Kanya-kanya og kuan, kanya-kanya design, kanya-kanya food og kanang concept. And to think nga November pa rin ninyo gilod. So that was about a little over 3 months ago. Nanong nga kayo naman mo pag-una-una dito sa Alubihin? Actually, ang sinugdan gid nga ato ang balsa is ang concept ani is gikan sa fish cages. Kay kanang area diha nga gibutangan sa ato ang balsa, ang una nakabutang na is fish cage. Then the time nga walay sulod ang fish cage, ang tao ang nianha. So naay nakakita nga visitor nga pwede mi mo try sa inyong balsa. So ang hunahuna sa tag-iya nga ato fish cage, why not mag-create ta balsa. So dito nagsugod. Dato nagsugod kay na may tao nga ni try nga pwede mo sulod sa fish cage na wala may isda. So pwede magsalom-salom kay ang ato ang dagat sa Alubihid, grabe kanindot. Very kuan kayo, diverse ba kayo ang ato ang dagat. Nani 3 months pa lang ha. Yes. Did you expect nga yun ani kagrabe ang bulhog sa mga turista nga mga hidayon diri? Very overwhelmed kayo mi. Kaya it's our first time na nahimong significant ang tourism industry sa Alubihid. Ang Alubihid is a 4th class municipality. Ang focus is more on agricultural. So wala gid mi nakakuha og revenue out of tourism. Naama kay existing pero based on sa among statistics gamay ra gid ang gapanganipa. Pero pag sugod aning balsa nga in time of COVID pa na ang mga tao na ra sa ilang balay and the social media ilang kakakita, pag nakita nila nga wow may dapit. So dato na yung sunod-sunod mo nang ang production pod sa ato ang balsa kanunay gihapon, paspas gihapon. Now, ano na lang, katong before wala pa balsa, mga pila pa to katao diri nagsugod og karon na dayon tagpila na mga tourists ang gani. Wala pa ato ang COVID na ata sa atong tourism statistics nga ang ato ang daily nga pag-ani sa mga tao og tourist is naragid sa 20. 20 ra? 20 average. Wara ka butog sa gatos? Oo. Okay. Ang kapangadiya sa ato ang 20, wag ka bo 30. 20 ra gyud average. Okay. Average for the whole week mo na siyang average na to. Pero karon tungod sa balsa, pila ang kasagaran nga average nga moabot diri on a daily basis. On a daily basis sa ato ang record breaking. Kay moabot gyud siya 1,500. Grabe no. Labi na og weekend. From 20. 1,500. Oo, ing ana siya ka in demand. So, kana bang amaze kaayo mo? Kaayo. Wala mi kapanagang. Wa mo kapanagang. Oo. So far unsa may plano ani karon nga nakita man ninyo nga murag nagka-boost man gyud. Unsay mga plano ani diri? Ang mga plano nga ang nagauna gid sa plano is ato ang mayor. Oo, siya gid ang frame sa ato ang mga development diri sa ato ang balsa together with the barangay council. Kay sila man gyud ang naagid diri nga mo atiman sa atong mga guests and mo accommodate. So ang mga major plans diri is ang ato ang boardwalk kay ang pagsugod sa ato ang balsa diha man gyud atong gi-designate nga jump off point. So ang ato ang mga facilities dato is substandard. So mo nang kanunay gyud nga ang ato ang barangay ug ang LGU nga mahimong maka-accommodate sa mga guests nga maayo ang paglakaw nila labi na sa ato ang footbridge padulong dato sa atong mga bangka aya sila mato sa atong balsa. So that's one of the development nga gihimo. Diba nagsuroy man ta, nagpampot man ta, gihimot nato ana. Unsay feeling sa usa ka taga-Alubihid, tourism officer at that, na ang nangani diri na taga-Alubihid, na taga Cagayan, Iligan, Bukidnon, Butuan, Caraga, Davao. Unsay feeling ana ba? Grabe ang amo ang excited, ang amo ang overwhelmed kay mi nga naa naging mga turista nga nag-anhi diri sa amo ang lugar. Nga nakita nila kung unsa ka alluring sa Alubihid. Kay
ang amo pong giingnan ang mga locals nga we should be welcoming to the tourists. Oo nga. Talking about the locals. Yes. Ana, nakita na mo kaya mga abi-abi yun. Good morning sir, good morning ma'am. Uy, Yes. basi na mo kinahanglan para sa mga cellphone. Ilala. Did you train them? Initially mo ito na mong train for tourism pagdawat sa mga guests, ang ato mga locals, pero initiative na nila. Wow. Dagwato ta dadto sa boardwalk kay atong welcome nanapahiga po yung mga small enterprise na napagmaligya sa mga casing sa phone. So sila na po yung mo guide sa ato ang mga tourists kung unsay mga do's and don'ts. So ilagya po nang gina-remind. And these are locals ha? Yes, locals. Na wala gani pa na sila gi-train, pero nahimo silang responsible dahil nga residents kung asa nahimuta ang mga balsa. Yes. Alright. Pero suggestion ako, dapat nakatupis. Si Manang? Dili, ang anak ni Manang. Okay. Para yan ang klaro. Tourism equals employment. Yes. Nahitabo ba ka na diri sa Alubihin? Grabe. Gikan sa ato ang mga mananagat nga ang ilagyo ang focus untang sa ilang pangitaan sa kinabuhi is managat. Pagkakaroon tungod sa ato ang panahon nga dumagsa. Oo. So nakabutang nga off season nila. So sa pagkakaroon nakakita gid sa lahi nga livelihood, pangitaan sa ilang panginabuhi. So naagid ni karon ato mga boatman sila na ang gahatod sa atong mga guests dato sa atong bansa. Dahil ang mga kababayan sila na himong receptionist. Sila mo dawat sa atong mga guests. O uban nga mga locals diri sa atong barangay Baybay na himo nga tighimo ani atong mga bansa. And the food is great ha? Oo, siyempre lami. Yes, thank you. Gilibre lang kami, hindi kag the food is great. Pakiisa-usa daw ato Harv sa katong mga ipangkauna to. Kana ba siya alubihid nun na siya nga mga pagkaon? Ato i-claim nga alubihid gid siya. Dito dili maghihimo no. Ang iyang timpla no? Yes. Katong dinakdakan. Dinakdakan. Yo, mura siya sinugbang karning sa baboy nga gibutangan ng mayonnaise and other spices. Can they order that here? Yes. Sila. Naanatay available nga restaurant dato sa ato ang Baybay Boardwalk. Talking about that, meaning ako, nagalaing lugar, naan na pwede rin mga pagkabisin din sila magdala. Yes, naan na karon na yung mga balsa operators nga ilan ang gina-include sa ilang packages. Ang food. Para wala na hassle. Wala na hassle. Igo na lang dito mo ani diri sa Alubihin. Yes. Pag sakay mo balsa, walang hassle. Kinala man tanan. Walang hassle. Uy, speaking po, no? Basta nakalimang ka sa itong paborito, ang chola. Isa sa pinaka nga kanang usagid nila diri is ang gahimo ani si Sugar Daddy. Sugar Daddy. Unsa gani ni siya Harvs? Yes. Unsa ni siya na klase? It's because tourists are coming sa ato ang kuan. So napod tay i-present nga mukibali ilang madala balik sa ilang balay. Kung ang tawag ani, kasi tawag ani. Ang tawag ani is chula. Chula? Ay, kalambay sa chula. Isa lang mag-chula. Ay, juyot kay dati. Chula. Chula. Me earn siya yung chula dahil. May chula means chocolate. Chocolanay. Chocolanay. Yes. Kamuani mo diri sa Alubihid, make sure nga makabitbit, makapalit mo, makabitbit aning chola. Chocolanay. So, break siya nga na choco sa sulod. Choco nga feeling, di ba? Yes. Soft and creamy. In fairness, dili po siya tamis kayo. Yeah. Made of tablia. Tablia. Ma-feel, ma-taste yun mong tablia. When you come to Alubihid, no, not only the balsa, kundili, naapod sila'y kanang food, naa sila'y pastry, chula, and naapoy handicrafts. Yes. Okay. Let's talk about this. These are made in Alubihid. Yes. Ato na pagkasugdan. Yes. Unsa man ni siya harm? So kani siya is made of cocoa shell. So natay local po diri sa Baybay, taga Baybay gyud ang naghimo ani. Nga isa ka engineer. So retired engineer na siya. So ang kalingawan karon is maghimo og mga handicraft. So mo ni siya isa ni siya sa gi-feature nato dadto sa atong Payawis Festival kay tungod kay
made of coconut siya. Pwede po siya may mong jewelry case, no? Or anything, coins. Coins, Diba, or no? candies and chocolates in office. Pwede, no? Yes. So kung gusto nila sila magpahimo para sa ilang mga opisina or giveaways. Yes. Pwede po corporate giveaways. Yes. Ang kontakon lang ninyo ang tourism office sa Alubihid. Yes. Kani kung naamoy labi na kung naamoy mga catering, restaurant, no? Kasi tawag ani niya Harv. Basta plato ni siya. Plato na siya ka. Alam mo ka ng butangan ng mga banana leaves? Yeah, banana leaves. And these are made of, kanina, intriga ko na niya. Yes. Daghan na siya diri sa Alubihid. Kung maka-pass by ka sa ato ang provincial road. Kasi siya tanong? Kuha na siya kaning, nani siya sa swamp Mutubo. Oo. Okay. Ang tawag na to is lampakanay. Lampakanay. Or kung sa English pa, cattail. Wow. Sa English? Cattail. Cattail? Cat. Okay. Ang iyang kuan ani. Ikog sa iring? Oo, more na siya flower nga ikog sa iring on nawa. Di mo lampakanay katong kanta na kanta. Pussy Willows, cocktail. Wala may ka-relate kay siyempre. Patanong man may mga tiniguang man sa kanta. So mo ni siya. Kani siya. So disim niya po na, ana. Kani may ganana ko. Madam kayo. Pagmulakaw ka na, mag-unag yun na sa lawas. Anong ginalaman? Kaya siyempre, basta madam ka pa, na. Pero kung dili sa taasan na, adi na siya pwede, guba ng handol, Made of lampakan. Actually, and by the way, let me cut you, Harv, best product design. Nominate as best product design. Galing, very good, no? Galing. World class. 2015, when we have our 75th araw celebration, nag-conduct may Lampakanay Festival. So dito dayon ng mga mga klase-klase ng mga products. Din yung mga klase-klase ng products. Actually, ang main good na product sa Lampakanay is the banig. How will the tourists, visitors, and even the locals o mga silingan dapit contact nga magpa-reserve ng balsa? Sao man siya. Kaya di ba pwede diri nga mo nilang ka tapos wala ka nagpa-reserve? Kay murag basi puno na. Tinuod ka na nga up to June nakabook na ang mga balsa. Naanagi truly. Grabe. Naanagi nag-book up to June karon. Kaya nga ato ang mga balsa operators iya sila himo og mga Facebook page. Mo gina sila ang one way nga maka-market sila og ayo. Kaya ang mga tao karon sige nagdungog gyud sa ila ang mga cellphone. So ang natupod sila ga-update sa ila ang mga schedule. So naay mga dates dato calendar nila nga naka-reserve na, so inunhanay na pod. So kamo di ako naduduwa mo kung asa mo, pwede mo diretso po sa tourism sila yes. Sa inyo. Sa mo apong tourism page sa Alubihid Municipal Tourism, gatabang pod ni sa ato ang mga balsa operators nga ma-market ang ila ang mga kada balsa. So natay directory dito sa ato ang mga balsa, sa ato ang mga almost 60 nga balsa na sa ato ang Alubihid. Ano nga fan page galing to? Alubihid Municipal Tourism. Alubihid Municipal Tourism. Alright. I'm so personally impressed, no? Pagsulod na mo dire, naadayon ang mga parking attendants, naadayon ang katong safety officers. Yes. Na-interview na mo bisan pa katong hepe sa pulis. Yes, naagi na po. Naay naka-uniform ug wala naka-uniform nga mga pulis, no? Para mo blend, para masiguro ang safety. Naa ang Bureau of Fire, no? So grabe nga collaboration kini sa munisipyo mismo. Aron lamang masiguro nga safety first yun ang gihunauna ninyo para sa mga turista. Mo gina ang priority sa ato ang local chief executive o sa mga taga-barangay. Ang priority namo is ang safety and security sa atong mga guests. Nga pagbalik nila sa ilang balay, ila pa nang maingon sa ilang mga silingan, sa ilang mga friends nga nindot kay sa Alubihid para kanunay magbalik-balik nga ato ang mga guests. Ma-sustain nato ang ato ang tourism diri sa Alubihid. Harvey, please invite all our viewers, listeners, and followers sa Gahi ni Bay para sa Alubihid nga balsa sensation. Okay, so mga kagahi at amo tamong gi-invite nga i-experiencing new trend diri sa Alubihid ang ato ang balsa. So sa mga tanan na ka-experience, dagan kayong salamat. I hope nga magbalik-balik pa mo og inyo paning maingon sa inyong mga family and friends para daghan gyud maka-experience ani ato balsa. And also, di lang ang balsa nga ato ang i-promote diri sa Alubihid. So naapatay mga mountain resorts
as well as sa Putay Falls and Hot Spring diri sa Alubihid para check out ninyo kung nga ato ang mga bago nga tourist destination at lang mo sa atong Facebook page sa atong Alubihid Municipal Tourism para makita ninyo ang mga nagdalain-lain pang mga tourist attraction diri sa Alubihid. So, ako tamong giahag nga explore pa o i-experience kung unsa ka alluring diri sa Alubihid. Wow! Okay, tapos sa mga nakaani na diri, no? Salamat sa inyong pagbisita sa alluring Alubihid. Ipanabi palihog. Ipanabi. Share ng mga pictures, mga kwan diyan. So, again, daghang salamat, Harvey. Thank you very much po kayo sa inyo ang pag-feature sa amo ang lugar. Of course! First time in history sa Alubihid. Wow! Na kay mga nga nga promotional sa atin. Yes! Alright. Siyempre, mubalik pa ang Gahi ni Bay! Gahi ang ilang. Enjoy ka ba, Gahi, Bernie? Wako malingaw. Wa pa ka naligaw, ano? Pangit kayo wako malingaw. Ha? Wako malingaw. Daghang salamat sa unsa sa lokal nga gobyerno sa Alubihid, labi na sa Alubihid Tourism Office. Thank you kayo. Kang Mayor Hamis. Thank you very much. Mayor Emmy Hamis, Noble Sir, salamat kayo. Thank you very much. Oy! Og sa hepe sa kapulisan nato rin nga si Kuan, nga Police Chief Lister Seriales. O siyempre sa atong balsa nga gamit karon ang Sea Haven. O sa ubang mga balsa nga na din amorang ibutang i-post na mo kung para makatisting po mo. Tistingi tanan kay laylay man og mga tema mga balsa diri. Ana. Yeah. Og salamat sa Cherry Sea. Siyempre. No? Ang vitamina nga sa COVID makapalikay og sa atong halawas makapapiskay Cherry Sea. Mapalit sa mga nagunang pharmacy sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Alright, og siyempre, medyo busog-busog ko. Unya, para di magtanbay sa akong tinai ang mga dili maayong kwan. Ama kutsara o tinidor. The Colon King, TCK! The Colon King, daghang salamat. Og siyempre, ang Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. Ay kabalaka, 100% herbal ka na, no side effects. Bosa, available na sa tanan, mga inyong mga paboritong Pharmacia Oro Pharmacy o Safe All Pharmacy Biramax Capsule. Isa man akong live base nga mo saka man. Ikaw nakatiba ka mong style? Oh, mura nakatibag nga din feeling day basta nga. O ang Biramax exclusively distributed by JB Pharma. Hello dia ka Ma'am Jinky. No, good morning yung tanan. O syempre, mao ka to naglangkob sa ato ang special episode sa Alluring Alubihid. Diri sa ato ang Balsa Capital sa Misamis Oriental. Katong uban dia nga nag-ingon mo ay mo kabalaka kung pa may nakabisita, kabalo na mo PM is the key. PM is the key. Para makaanami dia sa inyong mga lugar. Alright? Magkita-kita na po kita sunod pohon. Susamang takna, susamang istasyon Timani. Nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong kagahi, Art Bonhoc Jr. sulugoon sa kahanginan. Og siyempre, ay kalimting ang banang agahi sa uban din nagumuligi. Kinang Hilas King Bernie Bitok-Bitok! O kiniyang! Gahi ni Bay! Bye-bye! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita!